Ni ako diri sa among kabus nga Pinoy-anan sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon og sa akong background inyo makit-an ang mga paintings ni Dr. Iris Hakosalem. Kaniadto pagini si Dr. Iris sa higugmaay pa mi sa amo pangkabatanon nga kabantay ko may kay siyang mo drawing, may kay siyang mo ako kurog man jud ko og kamot wa gid ko'y talent sa pag-drawing. So ma-appreciate ba ko nga kamo gid siya mo drawing ang gipa-drawing ko niya og kabayo. Ganahan kay siya ko drawing nga kabayo pero kana bang hiwi ba? Kana bang ganahan ko mo gikanagud ko sa dunggan sa kabayo antud lambungay sa kabayo sa kining iyang hubon sa iyang agtang unya kining baga king lambungay sa kabayo sa iyang liog. Unya kutob ra ko diha, di na ko kaybaw mo drawing sa tiil, di na ko kaybaw mo drawing sa ikog. Kutob ko sa uhan tud sa liog og sa may dughan sa kabayo. Diha ra murag bastra sa kabayo nga kamohan. So, malingaw kay siya. Of course, ang lain akong drawing nga ganahan siya katong akong bahay kubo. Kato itong drawing mas grade 1 pa ta. Bahay kubo, na ay rice field, na ay bukid sa luyo, na ay mga punuan sa kahoy, na ay mga gagmay kay langgam naglupad-lupad, na ay sunrise or sunset, basta na ay adlaw, na hapit na mo south or padung na mo subang. Di man ta ka distinguish na sa atong drawing. Maura gina akong kamauhan na drawing. Pero si Dr. Iris, nakugang ko sa iyang talento. Pero kani, nagumikan ni sa iyang kakulian sa panglawas. Pagkahiagom niya og kaduhanam ni siya nahiagom og stroke. Siyang first stroke, nahiagom siya anang hemianopsia. Mura og naapektuhan siyang stroke ang iyang optical nerve. So, dili na 100% ang iyang pananaw. Tungod adto, ni-retire siya sa iyang doktor, hindi naman siya ka-opera. Obigayin man ni si Dr. Iris, di niya ka-opera siya mga pasyente. Siya iyan itong mga pasyente na kugang bang, dok, di na ikay among doktor. So iyang gi-refer sa mga doktor na hinugon kayo ang mga pasyente. May makini si Dr. Iris nga, kining doktora, magkabantay ko iyang hastagod ang mga anak na sa iyang mga original nga pasyente, dadon nga ito niya. Kay mahinangop ba? Nya karon daghan kay moduol namo nga apo ko sa katong imong pasyente dok, nya giingnan ko nila dok nga maayo kay ka nga doktor. So nahinugod intang ka SR siyang practice pero tungod siyang hemianopsia na di na siya makakita. So duha ka butang ang iyang gihunong, ang iyang pagpangopera ug ang iyang pag-drive. So di na siya ka-drive sa among sakyanan. Usually siya ra nimo drive sa among sakyanan. Gitudloan ko niya og drive, ya tungod gi pa eskwela og driving. Pero unsaon taman labaw pa si hemianopsia ning akong pura bugal-bugal ha. Kining akong disability kay kamao ko mo drive, kamao ko mo kambyo, kamao ko mo tamak og gasolina, kamao ko mo tamak og clutch para dili paong ang makina. Pero inigdaga na sa sakyanan na ako'y kasugat, muhiyos ba ng daan? Bisag kung saon ako matik-matik, bisag kung saon ako kunhauna, muhiyos yung daan para na ko muhuot juga ba? Ko di lang ko mo drivers eh. So na, dili na ako talent ang pag-drive og sakyanan. Pero tungod sa hemianopsia ni Iris, na wala na siya clinic, wala na siya mga pasyente. So mas dako ng iyang panahon there is by. Napa siya mga board meeting sa Cebu Maternity Hospital, sa Cebu Women's Club, doon na pa siya mga lakaw siya mga higala, pero mas dako na iyang panahon there is by. Yung moment sa itong time mga busy kay ko sa akong trabaho. So there is by, wan ba siya? Wa siya lang ka-istorya din gawa sa yung mga higala nga maduaw, gawa sa among mga silingan. Ando, nakadungog na lang ko nga nangutana siya ni Annie Perez Gallardo o ni Kenneth. Dili pa ni sila minyo si Annie o si Ken. Kung doon na ba'y makatudlo niya o watercolors. Kaya ganaham ka ni siya watercolors. Ni recommend si Ken na nako'y kaila dok ng taga-UP. Kaya maggraduado ni si UP si Annie o si Ken. Minyo na ni sila karon sa mga ulitaw og daga pa sila, na-recommend sila og ilang kauban sa UP nga sa iluaw ako mananghid niya ako siya nganlan si Narlin Dura, batanon babae nga maayo kay watercolor. So si Narlin in town gikan sa Lahog naman sa Cebu, naman sa Cebu Suite Mugpuyo. Biyahe siya padung dire sa Konsolasyon. Unya kuan man ni lakunon man ni ang amo gikan sa Nasunong Highway. Pero di siya mosakay na may mga habal-habal, na may siya kasakyan. Pero di siya mosakay. Gusto siya mag-hike gikan dito sa highway padung diri sa amo. So si Narlin ko no ingon,
dugay na, ni nakamauna na sa si Iris og water color nga painting. Wa jud ko kakita ni Narlene pero tanang istorya ni Iris may tungod ni Narlene nga believe kay siya batanon nga magtutudlo, may kay papailubon kay niya mosabot sa iyang kung magaygahi ang uon sa kamao bagyon mo giya niya kamao mo dunay pailob sa pagtudlo ba maayo gyud nga magtutudlo. Kini si Iris di ba ni siya kuan sa yung tudloan. So motos Narlene ko no yang istorya nako nga malingaw ko no siyang Narlene nga slim ko no kaayo moabot diri sa bahay di gani mo hangos unya iya dayong operan siya mga pagkaon unya mo bang mga iyang kini mga pagkaon ni Iris mga kinwa mga siya ra may makasabot. Surprise kay siya si Narlene ganahan kay siya mga pagkaon kay si Narlene healthy living sa diay. So mao ni ang resulta sa gitudlo ni Narlene niya bisag unsa lay i-paint ni Iris pero among na notice og siya mismo nakabantay hasta among mga higala nga nakabantay sa mga paintings ang iyang paborito gyud nga i-paint mga bintana nga naay mga buwak na bintana nga naay tambuanan mga bintana nga naay frames bisag unsa na lang nga bintana nga colorful kayo bintana nga bland kayo o mga kolor motong among amigo tagalotas nga Vic Vergara ang bana ni Consul Julie Alegrado Vergara sa Maribago Blue Water Resort o sa Panglao Blue Water Resort daghan naman sila mga resorts mga blue water hasta ang Sumilon Blue Water nasa ni sila mga resorts dito sa Mindanao ni naman sila mga gallery diha sa Blue Water sa Maribago nga dok magkuan ka dok mag-exhibit ka dok atong tawgon og bintana bintana resort kay pulos mga bintana ang atong of course si Iris dili siya ganahan anang ipakita sa publiko man wa gani ko mananghid niya nga ako ipakita ang iyang mga pero di na ko ipakita ang tibok niyang paintings di siya ganahan ana isip background lang mosugot ra siya. Among na notice nga ang iyang watercolor nga painting kuan kana bang adventurous kay siya unya tungod siya hemi anop siya darker ang iyang colors mas malingaw siya og colors nga mas dark mas bold tungod diha pag-compensate ba sa iyang eyesight so mao niyang ang resulta sa iyang mga paintings kombinasyon ni sa iyang mga nakitaan sa among pagsuroy-suroy nakita niya sa iyang mga pagpakli o mga magazine sa iyang mga nakitaan sa internet so mao ni or mga bintana ning uban sa among mga silingan mga bintana ning among nalabyan dito sa ubang kanasuran nga among naatuan among nasuruyan. So daghan ang utana kanu sa among mamaligya sa paintings ni Dr. Iris di gyud wa gyud plano Dr. Iris nga mamaligya iya ning gi-paint para ibutang sa among bungbong para ibutang diri sa among Pinoy-anan nga malingaw kay Dr. Iris matagkaron og unya nga makalugar ba siya tan-aw siya usa ka section kay hangtod may dito sa pikas namo nga bahin sa bahay napuno ni sa mga paintings unya makapatandog kay ini kay ang naghimo ani ang nagbutang ani wa mo koy pailob niya wa mo koy proportion mahiwi man kun ako magbutang wa jud ko motabang wa jud ko katabang niya plus busy pa man ko sa kong trabaho sa ABS-CBN itong higayuna so sila ra din og atong among electrician nga sa apelyido ni Michael Otida naminaw ron ang biyuda ni Michael si Michael buutan kay itong electrician may taod sa mga suga diri sa bahay niyo mo sila ing masugo iyang gibalihog na Michael, itaon ni ako mga paintings. Ang sao man na dok, mao ni ang porma. So ilang iporma sa saog, ang distansya, unya, imana ni Michael ang porma sa saog, iyang iyanam-anam og butang sa bungbong. So si Michael untaon, tagaliluan man to silingan na namo, kausa birthday sa iyang anak na babae. So excited in taon kay siya sa birthday siyang anak na babae. The day before na siya napalit nga baboy or nagbuhi pa to sila og baboy unya doon siya kasabot nga sila mangunay og ihaw sa baboy dili nila aslon para daghan ilang ihawon ilang hiwa-hiwaon ngadto sa nagalilain nga mga potahe may kay sila og plano kadto si Michael buutan man kay to so na si mga trabahante ni siya ni Dojo ako Salem ang kontraktor aning among bahay ang pag-umangko ni Dr. Iris so pahuwaman siya ang dojo ni Dr. Iris Mauritius Bay mura og diha siya overtime so nagabihan na siya kadlawon na gani siyang nauli dito sa
Liloan. Sus, mutabok na kuno ta siya gikan sa gasoline station diya sa Liloan, mutabok na ngadto sa ilang sa pikas nga bahin sa Dan. Sudlonon pa ilang bahay, pero mutabok na ba siya sa highway? Na may paturagas lagdagan. I think bus or truck ba to nakabangga niya nga igo gid siya. Wa na gud may tsura in taon nang iyang lawas. Nangadto gid mi nakita na mo iyang mga bata in taon nga wa pang kahibawon siya nahitabo sa ilang papa. Gagmay pa kayo mga bata. May na lang kay dunay trabaho ang asawa, unya karon bago among nahibaw-an nga maayong pagkabutang ang pamilya. Karon ang igsuon na sa ni Michael nga si Alex mao'y napuling nga elektrisyan. Kay maayo man sad nga elektrisyan mao say pero wa pa wa pa man kini kun kang Iris ko ani tipo-timpo ni nga iyang painting nga nagganahan kay siya painting asus maglutod-lutod ng iyang painting. Di siya ganahan, maggitara siya, magbaking ra siya, atiman ra siya mga tanom. Mo say maka siya gyud magbuot sa iyang unang appreciative kay mi aning iyang effort nga nagkahimo siya ingon ani kadaghan. Unya ang nagtudlo sa niya sa pag-frame ini, wa man gid kalibutan sa Iris ani mga painting. So nagtudlo niya nga dunay nindot kay frame si Dodong Bandibas nga namatay in town sa niaging pandemya sa COVID-19. I'm sure doon ay mga viewers nato nga doon tayo mga paintings ni Dodong Bandibas o sa labing prolific nga mga painters dinis ato sa Subo. Si Dodong may nag-guide ni Iris pag ang taghimo sa frame aning mga paintings ni Dr. Iris narasab sa B. Rodriguez Street sa sulod sa Espina Village. So dool ra kay ining meeting niya sa Maternity Hospital, ako niya suguon pag adto dito pag follow up na human na ba ang iyang frame, ako tikuha sa mga frames niya. Pag abot diri sa bay, itaod sa ni Michael ug anawanam diri sa Bungbong. So daghan kayong nahilambigit ining passion ni Dr. Iris sa painting. Og pagkahuman adto si Narlene Dura nananghid niya katong iyang teacher nananghid niya nga, Dok, tingalig di na ko makabalik Dok kay doon siya plano nga kinis Narlene kuan man ni typical ba nga batanon ganahan siya mag-cosplay, ganahan siya mag-costume. Yung murag dunay dako kay cosplay convention sa South Korea. Tingom siya kwarta para moadto siya sa South Korea. Unya kung makakita siya opportunity dito, adto lang siya dito sa South Korea. Mo iyang pananghid ni Dr. Iris. So for a while wa na. After adto wa na sa Narlene makabalik diri sa bay. Until pandemic na, ulbo ng pandemic, I think sometime last year, nagpahibaw si Narlene niya nga, Dok, kung na kay time, Dok, na ami Jess, I'm doing na program. So, giimbitar mi ni Narlene nga na siya exhibit uban sa ubang mga artists. So, interesado si Iris, kay iya biyang teacher. So, ingnan man niya nga exhibit sa Ayala. So, naasa man sa Ayala, siya dool sa Kuandok, dool sa activity center. Ako suwitom ko sa Ayala kay sa activity center kay ana gud may magkapamilya media forum pero ko kahibaw unsa nay porma sa Ayala after pila na katuig nga wa na ko kasud sa Ayala labi na kay tungod sa pandemya. So dito pol aming pangita sus ang ambot kinsa nag-organize atong mga exhibit more than 500 ka mga artists gipadungan dito og exhibit. Sudlas pila ka adlaw, murag ang tibok mall. Dili ang tibok mall, dakong bahin sa mall sa Ayala gibutangan so nagsikit-sikit. Ya ikaw maglisod ka og lukit kinsay artist. Butangan lang number ang ilang murag I think mobayad sila og pila 10,000, 15,000 ang usa ka booth, dili good booth kana bang doon na sila gamay kay nga area, butangan sila og mga kabutangan sa ilang mga frames, butangan sila gamay nga lamisa para maka-entertain sila sa mga putan-aw sa ilang mga paintings. Pero para nako unfair yun sa mga artists bitaw nga kanindot sa mga paintings jadi ka ka-appreciate tungod sa kadaghan. Unya magdali-dali ka kay pila ra ka adlaw ang ilang exhibit. But nevertheless nakatultol man dito ni Narlene Dura. Daghan mi mga kailang ubang mga artist amo lang gilabyan kay nagdali man mi. Wa man mi iko nga panon plus pandemic ba to so kila magmask ka kinahanglan di ka magpaduol sa baganduot sa mga tao. So nagsige lang mi upang itaasa kang Narlene para makakita lami sa iyang painting kay mahinanggo kay sa Iris magkita sila pagbalik ni Narlene mangumusta unsa kumusta na siya unya labos tanan gusto mo tan-aw sa iyang bagong trabaho sa iyang bagong painting nganong ako ning gisgutan karong higayuna kay nagtanaw-tanaw ko diri sa among bahay sus atul di sa exhibit doon ako'y napalit gikan ni Narlene unya
pasaluan Arlene, pila na ni kabuan diri sa bahay, wa na ko maablihi. Pero believe kay ko ining maong exhibit mo nang akong i-share ninyo ang akong excitement pag-abli ini sa exhibit ni Narlene. Unya, ang pagdapagid ini, lisod man kay ang pagda kay ang I think pag humana mo dito, na mi kabalik. So, nya di man si Narlene mo baligya ini naman toy mura og centralized nga cashier adto ka sa cashier mo bayad may og bank transfer o GCash ngadto sa unya sila mo facilitate sa shipment. Kada bang kuan kayo ba kuti kayo kay tiyaw mo na kapin 5 kagatos ka artists. So ug magkadungan og bayad, magkadungan og pa-ship, magkadungan og pagpaputos. So ingon na lang si Narlene sagdi lang dok, ako na lang mo follow up unya kung di na mo kabalik, ako lang dadun sa bahay. So, hasol in town kay para ni Narlene. So, iyan ang gida sa ilang bahay. Niya, wa na gid may magkita. So, finally, iyan na lang gipada din sa among Pinoyanan. O naabot na ni, ngon ani na ang forma. Naabot din sa among bahay. So, karong higayo na tuguti nga, bisan dili takos, di ko kay baon zaon pag-abli og painting. Pero, kutob lang sa akong mahimo, ako ning ablihan ang painting. Narlene, salamat kay sa imong painting na imong gipada. Unya, so kuan pa gyud, pleasant surprise pa gyud. Kuyog na mo dito sa lugar ni Narlene sa Ayala, sa iyang booth, si Atty. Ralph Sevilla. Unya, si Narlene taga Samar. Si Atty. Ralph taga Samar. So nag-ila-ila sila, nagwinaray sila dito duha. So, parting lipayan na nga si Atty. Ralph nga suod na mong higala sa una pa taga pareha din probinsya, pareha din isla sa Samar ni Narlene Dura. Di ko kay baon sa akong tukas pero buot-buot na lang ni ako. So mao ni nindot kay pagkapak ang painting ni Narlene. Ang ako ron mahinungduman nga kining kay ako may giganahan ani mao painting o ako diyan ni hangyo ni Iris nga amo ni paliton. Kay wala ko kasiguro sunrise or sunset, murag sunset kining unya ang paborito gud nga nako nga ang paborito ni Iris nga oras sa adlaw sunset. Ang akong paborito sunrise o sunset. Gusto ko ang adlaw nga mao pay pagsubang gusto sa kong adlaw kapadung na mo south. Murang dito mig Iris sa Boracay mag-atang jud ko sa sunset sa Boracay, wa tumig Sumilon, mag-atang jud ko dito sa kakahuyan sa Sumilon sa sunrise. Kay nindot sa kayong sunrise sa of course nindot sa kayong sunset sa Sumilon. So kalimot na ko Narlene kung sa ni imong painting basta dunay adlaw ini umoy nakadani nako. Buntingon na lang tele nako no. Ni maguba ang painting. Pero may kay pagkapotos ni Narlene. Mao kini ojo kini paagi dito sa pagpotos para nga dili ba madaot ang painting. Tapi dako kay bawo ha sa iluwa ko sa mga kamao wa gyud nakatudlo nako ani unta man nga gusto lang ko mo share ninyo sa akong assignment pag-abri ani mong painting kay gusto ko mo pasinungog ni Narlene Dura og sa ubang batan-on nga mga artists na ni pursue in town silang passion sa pagdibuho. Nakita na ang painting. So, Kaya ang painting ni Narlene Dura. Di ba nindot? Kung mo na nakadani na ako sa doon na siya yung mga napo pa ang dito ka painting dito sa iyang booth. Pero mo na nakadani na ako ang painting ni Narlene Dura. So kayo na kung doon ay adlaw, no? Murag doon ay hint sa murag siya sunset. Pero ganahan ko, no? Ang tanawar ko ng combination sa colors. Mo ni ang painting ni Narlene Dura sa naamong napalit. In fact, mao ni labing unang painting ako napalit sa akong kinabuhi. O mo ko ilaing painting nga napalit. Si Iris daghan na kay painting nga napalit niya sa among Pinoyanan. Pero kini mo labing unang painting akong kaugiling kwarta, akong kaugiling hinaguan, may akong gipalit
o taga Samar ang akong gipalitan si Narlene Dura. So hinaot Narlene, ang imong gugma sa pagpintal dili mapaong, dili mo aup ug magpadayon ka sa pagsabwag og bulok sa kinabuhi sa imong umaabot pa nga mga obra. Ug hinaot kamo diha nga mahigugmaon sa arte, hatagi og higayon, hatagi og suporta ang atong mga batanong artist, silang Ken Gallardo, ang kapikas ni Ani, kay daghan kay si Ken. Kini si Ken ang iyang talagsaon sa nga talent. Siya say nagtudlo ni Iris, although si Iris wa makasunod. Ang iyang painting pinagi og kape. Kape mo iyang gamiton is it medium sa murag watercolor ba, pero kape imbis ang naandan nga watercolor paints mo iyang gamiton, ang kape mo iyang gamiton. In fact, dunay painting diri si Ken nga gihatag niyang Dr. Iris, ang nagpaint siya og iring ginamit ang kape. So daghan kay mga innovations, daghan kayong mga maayo nga trabaho ang ato mga batanon. So ato silang suportahan, ato silang dasigon sa pagpadayon sa ilang passion, kay ang art makatabang nato pag-appreciate sa atong kinabuhi, pag-appreciate sa atong palibot, pag-appreciate sa atong isig kaingon, pagpanalipod sa atong kalikupan, paglaom sa mas maayong ugma para sa atong nasod o para sa atong katawhan. Daghang kay salamat. So, wa naman si Michael, Narlene, ako'y mangita og luna diri sa bungbong namo. Ako ning ibutang ang imong painting aron mahimong kabahin sa among Pinoyanan. Salamat kaayo sa imong pagtudlo ni Dr. Iris. Salamat sa imong pagsabot o paghigugma niya. Mapagharbuon si Dr. Iris, kamao na siya. Kamao na siya nga mupintal sa iyang imagination, siya makitaan siya hunahuna, siya makitaan niya sa among mga kilom-kilom, sa among mga banag-banag, sa among Pinoyanan, sa among bukirang barangay, sa kasili, sa among kabus nga pamilya, sa among hinog nga katuigan sa among kinabuhi. Nagkasalamat sa tanang mga haligi sa arte. Nagkasalamat sa inyong talento. Nagkasalamat sa inyong gugma sa atong isig katao, sa atong nasod, sa atong katawhan, sa atong kalibutan, sa atong planeta. Ug sa inyong pagpintal sa katahom sa kinabuhi. CB girl, yung masisibi na minaw man nato, pero nakatug pasalamat kaayo sa inyong pakiguban.